ug nagplano mong mo exit sa IT Park, ayaw mo dito sa Abuitis. Kay munay pinakadaghan dito na nagklag tanan truck or pa-exit sa IT Park. Kani diri at bang sa crossroads ba? Gamay ra kay diri guys mo ni technique diri palabangon pag ka sa sitong. Kuan lagi kayo sureball ki ka diri. Kani diri man god. Gi-construct po nang diha sa kuan at bang. Unya ang usa sa makapatraffic pag yun is katong sa Country Mall nga libaong kay gi-scrape man. So nalibaong. Amo to'y makapa-slow down. Tanawang technique sa mga classic. So muna imuhang kuan diri mosa ni kanang padong sa Ayala, kanang Ayala gikan Ayala pwede sa nang perting trapika. Awa palabngon pa mi diri mo ni ka friendly diri kaning atbang sa crossroads na exit. Alright, lahos na diha mo na technique diha di pareha tong uban nga adto magsuksukay sa atbang sa Buitis. Mo na naka-traffic diha. So moabot na ang traffic diha dire sa padong sa Ayala bound tungod kay daghan man pa-exiton dito. So muna challenge jud dire no sa kanang Banilad na daan. Perti naging trapika Cebu guys. Lahi ra gyud gayo. Kay ingon jugag may pag magbike kay kasave pa ka.